Dinhi sa ikapitong nga andana sa Cebu City Medical Center dinhi sa syudad sa Sugbo, padayon ang konstruksyon sa mga trabahante. Gani inyong makita nga gisugdanan nila ang pagbutang og tiles, lakip na pud pagpintal sa bungbong sa maong andana. Human sa dulan siyam ka tuig ug miagi pa og duha ka administrasyon sukad sa pagsugod sa konstruksyon, wala pa jud hingpit nga nahuman ang trabaho sa bag-ong CCMC building. Sa atong eksklusibong pagbisita sa CCMC, atong nasuta nga abot na sa 8 ka andana ang natukod. Duha ka andana nga kuwang sa 10-story nga plano sa maong ospital. Apan masayran nga ang unang duha ka andana pa lamang ang operational niini. Hawan og skeleton pagyud ang ubang mga andana. Saysay sa bag-ong hospital administrator sa CCMC nga si Attorney Colin Rosel nga paningkamutan nila nga sa ikaduhang quarter karong tuiga humanon nila ang 3rd to 6th floor. 3rd floor paingon sa 6th floor kang 7th floor ongoing man siya karon ang completion under Operation Smile. So ato apong mahikutar unya kung pwede nga mahimo nato within the first the second quarter then mas maayo. Plano sab ni Rosel ang pagbutang sa College of Medical Arts sa Cebu City College sa maong building. Gawas ni ini, ana asay plano nga pagtukod og wellness complex palibot sa CCMC kun asa ibutang ang mga specialization units. Tumong sa maong complex nga mas dali kini duulon sa katawhan, ilabi na katong mga dunay gipamati lamang ug dili na kinahanglan nga magpa-admit sa ospital. So kining wellness center mao ni siya directly mo complement sa mga tawo nga naa sa komunidad nga naay gipamati. Kay di man sad pwede nga ang tanan isuod nimo sa ospital, no? Unya batasan pa nato kung di nato magam, di nato ma-monitor ang katawhan nga gawas sa ospital napa sa ilahang mga tagsa-tagsa gyud ka mga balay, moabot nag hospital kana nagyong hapit na ba? Hapit na kabugtoi. So, mo nang importante kay wellness center kay kada usa nato labi na kun nanay edad doon naman siya ay tagsa-tagsa nga gipamati. Saad ni Rosel nga sa di pa mahuman ang tuig 2024, fully operational na ang tibok building sa bag-ong CCMC. Padangat gyud ni nato before ni siya mo-end ni siya nga year, klaro na siya nga naa na gyud na siya daghan na fully functional nga hospital nga lampas pa sa katong mga operation sa una sa diha pa ang kanhi nga building. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.